Hello guys, mag harvest namin sa tilapia nga murag koko kadako. Muna si Sander nga hadlok siya sa linta. Pwede siya mahadlok siya iyang alimatok. Kini mo'y manghud ni Shin, uyab ni An. Manghod ni Alina, ni Algie, kini. Eh, tadi ba? Ikuha ang watermelon ko no, ingon ni Bernard. Kasi si Elder Bernard mo mo itsa na sa iyang laya. Ano si Kwan? Oh, natos Mark din eh. Gusto mo lupad dito. Wana-ana no? Amo dia kay paglabay na. Dire sarut to panundaan dong inahan. Base dire to magpa. Dire ka to kanang kanpay, taw. Bakoy la ka namin, pero may. Dahil ang box diri, Sander. Okay. Ang kalapit na lokad kol. Ya ra. Dayan diri, kamao ba gadon? Kampo sa Blaruloy, ang kampo. Masig sa una ra to. Managat ba to, magampo kung di ka karon, kampo. Di mo gina, bisa pag di ka magampo, di mo ni kuluksog yun. Ngampo lang ka nga, di ka tatagugan, limatok. Balaka ng limatok. Eh, gala, mo kuha na si paring Bernard, gon. Oh, tuwa na, tuwa na. Wow! Shhh. Makita kilid ang mga kuan, kilid. Ano to? To skilid ra. Ay, puno, dira. Tabangin dira kay puno. Puno. Ya, lagi. Puno sa angkot. Puno sa. Ay, ina na dira, muubo gito dai. Daghan. Baca maupsi. Ada to ana nagkisiki. O lagi maupsi baca. Puno. Dili na hubsan. Punog tagbut. Oh, box. May man. Punog lapok. Punog lapok. Ada ko. Bumi. Box. Box. I-box. Ay, mo na ni. Ang gagmay balik. Ay, ko na. Ay, Ano tali balik? ay na nag-ibalik pre kan. Kana ra ba mayo? Kani subaya kani. Kana ba kana? O kana. Sige, birha. Ba, lan. Kani kana. Kani ba kani bato may birha kani. Kani ba kani? Subaya o kana. Sige. Aray. Kanang nasod sa bulsa. Na may nasod. Apil ni. Birha. Kena gamay na. Lain na nang Eh, butang dito. Nicole. Ayan, ibalik dito, di butang. batong ko dito kay Butang na, karbison mga gina. Hinabi na ni mo sandir mo makagawit isda ra man na di man makakuan. May tunog na, walay tunog na dili na sa mas buras nga. Di man para sa mga isda. Laya. Bay, dira. Bira. Kira kana ibalik na murag alangan ni. Tapay sa. Ay, butang na Juloy. Butang na okay. Katong gagmay ra ibilin yun. Bira ba? Na. Kaya pwede mo na kilaw-kilawon. Uga mo guni kay.
Kung mayroong itsa, ako pugi. Mana? Apa na ba dito? Balik na. Ayan, ibalik. Basta mo, gawas na na. Iya lagi balik kay pulihan lagi na kuan lagi. Pulihan na siya. Bira, bira. Dili na pulihan og binhi. Tawal ko daan mga style o ya. Bira, nasod ni bulsa ako. Tiguyang na sa edad. Sorry, otro. Nanti gida ko dako, oh. Napa may dako ani? Na ay dagko ron. Wala man gid ko bakti kay naman na stilig ng dagko, maro ng dagko. Tugaw na gani man. Wala we. Ito na mga Wala ako gid ko kasi maro na mo ini ron. patay. Iya, iya na. Wala. Ayaw hadlokan yun ko adi na hinuna mo. Si kamao gyud. Kamao gyud. Kilid-kilid ba? May masyad din tas kilid. Dao gid say maro ron to ini. Ano nang gi ko akala ba nang gi bokal mo man isda man na. O gid takil say maro. Physical Ah. Ay, may magyapon. Dagbot. Sakto man pang limpyo ko na. Maharbis ni makuha gid sa. Dako na. Sa ame ang dakop. Ana daga no. Dili, labay dili. Ato. Boy enoon. Kita na to. Ina pa may daga. Dili na hawani pre. Ikaw lagi. Ya, dia po na yun. Dili na hawani. Balik. Just kinasakpan na oh, kabuhi pa. Ang dili. Ano maas sa malaman. Ko na. Ayay. Dili na iloy pre. Dapat di na ka malikod ah. Sahi. Huwag ito maro ni mga dagko kay manukso. Ang maabi nimo ang dagko ka tilapia, mulublob na sa lapok. Mulublob gani. Ay mo ibabaw man ning bato sa lapok. Sa upat ka kanto. Tirahin ang upat ka kanto. Sige si maro. Nanay. To bukad kay daghan man sagbot pag gunit. O maghanlo eh. Saka na oh. Nagya po'y kuha. Ayun, nabo ang mga dagko. Tugaw manggod. Daganig sa Nana dia oh. Nana dia. Kadto og nahiluan daan to gahapon. Og ay nabuntag sayo, tinaw naman eh. Oh. Itsahan maggamay. Tapok sila. Di ba planuhi oh? Punit. Sugba na to. Lumaya. Pero Ano na kuna ang imong anaon na nya kilawon. Gana na siya. sunod pag alis din na binhi ang makuha na to ni pinakagamay ani na kadako. Kasagaran ni ani. to sa kamot niya. Isa. Tingnan ni kadako tapos bako to. Nagagmay oh, kani oh. Gikan sa kuan, gikan sa Bagong binhi. kinsa raw? Ang ito mo kulong Ade ha. kudos sa paa. Uy, lamang mga iro ng bukod pa kuha na lang. Dispatch lang mga iro ng Kapit na lang daw sila ba? natakpan na kadang dako. Ani dang dako. Diri pa labay bro. Aw dako. Ay dako na. Takpan na kadto at tuara. Tuara. Ha, mo na siya. Daghan ra ba nang yana? Pakilit ka mo. Tuara dagko. Takpan na kadto. Diri. Tuara tagak pa kadto. Nagako makasod sa bulsa kay butang bulsa tungos lapok. Tuara dako. Tuara. Ulog. Hindi kini kabot niya. Turo na ako. Ito na hulog oh. Sa dako. Dagan ni kuan kay pati. Kada guys ta. Sana all. Nagyod oh. Sa isda. All. Sa isda.
Inikuha ninyo anak. Kini rin si Bayon. Buhay sandali, buhay. Naon na ba? Si Bayon na ng bato. Naon na. Ay, pamunta na. Ayan po, gaya-gaya po isa. Wala, lipat ka na po ka. Kakuwi na ba?